Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magaling usa ka lalaki nga taga pagsabugan Mandawi City, Cebu. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Gerald. Okay ra ka niya, bay? Ha? Sige mo kang ngisi na. Saan na may gibasa niya? Para nga, dako mo kang ngisi. Okay, baby. Ay! Kini bay, kini tanawa. Ana, horoscope na sa di ay. Oo. Ada-adal mo kamutan awan na sa? Uy. Ay bay. Ug basaha bay tanawa. Ang nakapatang diri tanawa. Sama. Basahan ako ha. Kay padung na kuno ko. Padung na kuno nako mga kauban ang akong soulmate. Oh, di ba? Padung na, hapit na. Ug ang lucky color na ako bay, pink. Uy. Nindot. Pink. Nga, bay. Oo, sa kaana. Ug anong di man? Eh, karon bay. Mag-propose na gid ko sa akong uyabay o pakasalan. Pakaslan na ako siya. Mo na. Hmm. Feel na ako karon bay ang saktong higayon nga mo propose ko niya kasal. Mura mo kag bayot, bay, eh? Usa? Pero ikaw, mutuo magit ka ng imong horoscope. Nya sa man. Mag-pig sa kayo nag-propose ni mo. Ha? Makigminyo na ka? Hindi Oh? ko man na kay Sing-Sing? Ah, Tanawar ka gisulob ni mo o pink pa kaayo? pampaswerte man eh. O kunya na lang ng singsing, inig-adlaw sa akong kasal. Hoy, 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 hoy! Ah, Unsa naman sa imong toyo sa akong anak, ha, Gerald? bless ko ma. Ayaw pagmama na ko, kay dili ti ka anak. Unsa na say toyo nimo? Nag-propose na ko ni Eli ma. Gusto na akong makigminyo niya. Oh, minyo? Oo ma, magminyo na. Oy, unya na pakigminyo kung may kwarta ka na, ha? Ah. Unsa ra gud ka? Construction worker ra ka. Unya mangandoy kang makigminyo sa akong anak. La, unsum na yan na ng construction worker day. Tinarong man yung trabaho ah. Ay, o lagi. Pero bisan pag tinarong na nga trabaho, dili ko makauyon nga samara nimo ang ikadayon sa akong anak. La, ang importante nga nagminahalay mi, di ba? Eli? Sorry, Gerald. Pero sakto si Mama. Ah. Dili ko pwede makigminyo sa sama ni mong ingon anira. Uy, Eli kay unsam di ko day, ha? Unsam di ko Eli. Oh. Ni anas rad na ko. Rad, kinsa man na si Rad? Ay, ma. Kabila na pizza. Oh, uy! Hello, nak! Gani na raming nagpaabot ni mo. Uy, nagdapamangtog ka. Uy, okay raman untag wagod. Di ba ikaw ramang usang anak, Eli? Gerald, sorry. Pero gisubutan ako si Rod. Oh, Og, mas na ako'y future niya kaysa nimo. Sige na, nak, sige na. Sud na mo ni Dodong Rad dito sa bahay. At imanagit siya, ha? Ako lang unay bahala din istindahan kay... lisod na. Naaon niya mawa din, he. Ay, grabe, sad. Kung sa ito niya ni mo, kawatan? mao lagi. Mura man siyag nakaminmos na ako, bay. Hey. Sabi niyo, bay? Di na kumutuwa ning horoskop, eh. Di mo din tinuod. Ping-ping pa ko. Bay. What the bawa ba yun? Ha? Pasig dili si Eli ang ipasabot sa horoscope. Pasig lang yung babae ang imong soulmate. La! Bitaw sa! Bay! Bay! Inay, paginay, mahog ka! Bay, nakipakita ni mo, bay. Unsa man na? Awa din babae nga ako nakita sa Facebook. Kuwapa kayo? Oh, la! Kagwapa na niya, gud. Tawagin na yun. Ha? Siya tawagan. Sa ano pagpanawagan ang awa mo ko'y number na niya? Huwag ko kailanan niya. Hindi man yung makita noy. Ay, gawas na sa akong suggested friends o kalit eh. Huh? Aw, ug tungod sa akong kaaptik. Nawa. Ay, number gibutang niya diri. Tawagin na yun. Saba ka de. Ang pangutana de akong kada bang maong number, tinuod ba na? Kaya pasig binuang ra na oy. Imposible kay na oy. Ingon ana kagwapa niya, ibutan ang iyang number. La! Aw, may bawa na ipanawag mo kung makontak ba gid. Sige na yun. Sige. Namkilod. Yeah, tawagan na to ni Be. Kanya. Mo na Be. Saan ang number? La! Niring bay! Niring! Hello? La! Kanindot niyang tingog!
Hello? Kinsa ni? Naunsa ka diha? Ikay nanawag ko niya ikaw mo'y mangutanag kinsa ko? Ah. Ikaw, kinsa man ka ha? Kuan, I'm, George. George! Ano si George ba? Nangalyas ka? Ay wow ha? George? Yes, George. Kagwapo ragngan. Ikaw day, unsay nga mo? Kuan, Claire. Claire. Klaro kayo. Pwede kong makigamigan nimo, Claire? Sultihis ako kung diin mo nakuha ang akong number. Aron mo sagot ko nga magigamigan nimo. Ha? Masulti ka niya nga sa Facebook ni mo siya nakitaan? Oo. O wa ka mutugan sa imong tinuod nga Facebook? Bay. Wa lang na ako ihatag ang tinura kong Facebook, oy. Nagbuhat lang kog lain. Unya ka nang gwapo ang picture ba? Para di siya madismaya inig kakita sa akong naong. Unsa may taong kabayo, oy? Ang alias na gani ka, nagpaka-George pagid ka. Unya karon, pose pagid ay imong Facebook ang gihatag. Sige lang, goodbye. Basta ang importante, bay. Basta ang ako ba nga, makig-amiga lang gid siya nako. Kaamaw gid mo ika-istorya oy. Bahala nag-amaw ko para nimo. Basta ang importante nga nakahatag og kalipay nimo. Boom! Oh, nanasad. Hi, George. Hi, Claire. Ayaw kayo ba labig pakatawa og pakilig, be? Kaya ba sinunyag ma-fall ko nimo? Willing man sad kung musaw nimo. Basta issue lang na ko nga ari ka ma-full na ko ha, ugwa ni line. Klaro ha, sa diha nga musaw ka. Huh? Kay basig magpadako sa kong gibati. Unya, nag-assume ra di ay ko. Dili na ba ni binuang ako? Claire, seryoso na ba ni? Hello? Hello? Hoy, Claire. Claire, napaka diha. Joke ra, oy. Tuos sa gano. Ah. Dili ko ingon anak kadali mo tuos mga lalaki, no? Ay, bitaw, Claire, oy. Ang tinuod bitaw. Ganahan gid ko nimo. Oh. Mao na, bisan pa og di pa tadugay kaila pero feel na ko no nga natay connection sa usag-usa. Na-feel man sa nako, pero... Pero wa kay gusto na ako, mao ba no? Dili sad sa ingon, ana. Sige mo gipangita sa usa ka lalaki di ay ha, Claire. Kuan, kanang buutan, na ay sense of humor, og labaw sa tanan, kasaligan. Kasaligan? Mm. Kasaligan bay? Mm. Agoy. Kung mahibaw ang ka nga nangalyas raday ka bay, dili ka kaniya kasilagan na hinuon? Dili kasaligan? Bay. Kuan niya snuod eh. Ay, gilara si Claire. Kay, sa marasad nga imong giilad ang imong kaiwilingon na na. Dili pa kaingon ana ka desperado nga makauyab bay. Saman, sa? Dili pa kaingon ana ka desperado sa? Wa pa ka move on ni Elisa. Maong atat ka nga manguyab og lain, no? Bay Bernie. Di mawa sa kuna una ang gisulti ni Bay Bernie. Hello, George? Naapa ka diha? Naapa ko'y ka-istorya? Uy, pangas ka. Oo, Claire, niyapa ko din, niyapa ko. Kinangang nasultihan na ako si Claire tinood. Wala nagbaglagot siya na ako. Ngano ka, uy? Murag mo lagi kayo karon. Claire, kanin pwedeng magkita na? Ha? Sige na, magkita ta please. Kanin, ay ko balibari ha. Nakaiangay mahibawaan. Please lang. Kuan, dili sa ko pwede ron good. Busy ko. Importante gid kayo. Sige. Asa man? Kikulpaan mo ko ba eh. Unsa kay reaksyon no? Unsa kay ang reaksyon? Kung makita na ko niya. Ay, lamian na kay atras pero di naman gid pwede kay nasulti naman ako niya nga ang akong t-shirt blue ang kolor nga akong gisulob. Og mingaw sa din ni Spark sad. May bawaan na niya daan nga ni ako diri og diretso nun siya duol nako. Paytay ni. Ay. Excuse me. Miss, paliog lang ha. Lain gid kay akong pamati kung nakipangutana. Adto lang sa pangutanas lain ha. Wa ako sumud mo ko bagron. Sorry kay ha. Imong tingog. Uy, yan di ko. Murag si... Claire? Sorry, miss. Nayabag na ko eh. Naamang ko kay kasabot diri. Ug nagpaabot ko. Ug pareho ni mong tingog. Maong na-paranoid ko. Ikaw, gyud. George? Ha? Uy! Dili ko si George ay! Gerald akong pangan! Ay pa! Uy! Claire? Ikaw ni si Claire? Ay, kung na nga! Nangalyas sa sad ka?
Dili ka, George. O dili sad ka. Gwapo? Nag-expect ka gwapo ko? Nga di man gani ka... Gwapa? Nag-expect sa nga gwapa gyud ko? Ah, Nga ako ang nasa Facebook? Mao imong gusto makita? tay ba? Naglibog na noong kanida. Nga nung... Oh, ang iyang sulog. Pink. Dili ka siya nang akong soulmate. Sorry, Gerald o George o ambot unsa gyud imong pangan. Sorry ha. Pero kung gamiton ako ang akong tinuod nga naong sa Facebook good, naa ka lalaki nga mainteresado na ako. Ay, parehara sa takler. Sorry sa kay ha. Pero nga ako rang tinuod nga ngan og Facebook ang wala ko itugan nimo. Pero ang pagka ako, ang lalaki nga imong kastorya sa cellphone, ang batasan nga akong ipakita nimo, tinuod gyud to. Oh, Kwan, so, unsa ang gid imong tinuod nga pangalan? Luis, Oh. mao ni tinuod akong pangan. Gikulbaan ba ko kay basin og gusto ko kay inikita na to. Labaw pa ko. So, pwedeng mag-ila-ila pagbalik sa tinuod natong pagkatao? Ha? Sugdan sige. Ako si Gerald. Luis, Nice to meet you, Luis. Sa pagkakaroon, nag-ila-ila pag yun mig maayo sa usag-usa. Kaya naibaw ko nga magkakamira gyud unya po. Pero wa mi magdali. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. May adaw kayong tanan nga napaminaw karon ni Mount Tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra, ang Atty. Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista ang magata kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga Marie, 24 anyos. Ninyo og may duha ka mga anak, taga Butuan City. Pon legal kining akong suliran, kabahin kini sa mga kaptangan sa among amahan. Kugihan unta kining among amahan, apan kugihan sab sa mga babay, ilabi na sa iyang pangkabatanon. 6 anyos pagod ko, nga gibiya naming papa, kaya nagtaban sila siyang kabit diha sa Cebu. Aron yung hisabtan, sugdan ko niya tungwa pa ko maminyo. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mari anak, may gusto kong isulti nimo. Unsa man na ma? Nak, ikaw pa ang una na konsultihan ini. Ninyong 8 ka man nagsuon. Kurbaan mo sa tanan mo ma. Uy, unsa man na ba? Ambot ko malipay ka ba ani o imong ikaguol o ikasuko. Kaya nga naman lagi. Nagkakunta kay migbalik ni papa nimo. Unsa? O gusto siya nga muuli din sa ato. Ha? Maayo ka ang ato sa atong pagbalik nak. Sa imong bahin, musugot ka ba? Ma, Aron pa sa kita na sa niya sa mama? Kuya Adela. Di pa kumalimot sa iyang pagbiya nato. Gagmay pa kita to. Nga perting hilak ni mama. Kaya nakiktaban siya siyang kabit og nang larga silang Cebu. Nag-uul si mama kung saan taniyang wow ka malagsuon. Pero, wa man sa tapos sa tiyang papa, di ba? Muhatag man sa siya og panagsa? O gani, panagsara ka din makahatag. Apan daghang istorya. Sige lang pagwinta sa iyang magasto. Nga, wala yung kwenta ang iyang pagpangabit sa Cebu. Diin may upat siya kaanak sa iyang kabit. Kuya, Magayo ka tabang sa una. Sa nag-eskwela pa ta. Daghang kag istorya. Kung doon natin pangayon no hangyo ang tabang, magpanagana na lang ta. Kay, wa man ta siya maglisod. Kay milambo maka ng iyang negosyo ng ice cream. O nakapalit pag mga lote. mao lagi. Unsa kay nung danon na paano maning makiguling mama? Aw, wala sa tingali magkasabot sa iyang kabit. So sakot pa'y mama no. Di kumdawatan ng papa nga human niya isuka oy. Kuya Adela, Unsa? Mao na isulting Arnel? mao lagi na mao eh. Nasuko mas kuya. Kaya di ko na siya makalimot sa pagbiya ni papa nato ba? Sa mga gagmay pa mi. Ay, kalimtan na lang gusto nato. Ang importante nga niya, mubalik na sa papa ninyo nato. Di ba good na ninyo ang ikalipay? Nga after 10 years, niya, mabalik na nato si papa ninyo. Ang concern mo kung Kuya Adel ba, mao ikaw. Basin ko na pasakitan kagihapon lugos ni papa. Ay, ayaw na ko ninyo huna-huna. Kaya ang akong gihuna-huna, mao kamo. Nga matagan ko kamo pagbalik og amahan. Og may edad na ang inyong amahan, uy, tiguang na siya. O tingali nga gusto nang magbag-o ug mubalik na nato. Unya, ang iya sang ikadang pamilya may ambiyaan. Makaluloy kay nga mo mga ikso sa gawas nga gagmay pa. Unya, sila sa dunya ang wanay papa. Mari, Oh, ano yan ako mga anak ko? Hay naman ang uban. Nganong wa man musugat na ko nining akong pagbalik, ha?
Kuan pa ka nang. Doon na lang gilakaw ang uban tang mga anak, Arman. Hmm. Kung ang uban ba yan na itong mga anak, nangaminyo na. Mahiila na sa pamilya. Mahala na sila sa pagpangayo nako. Sakit manulti si Papa. Tingali, tungod ka may igo masiyang kwarta. Wa siya maglisod. Makahatag mo siya sa among pangayoon, kay may negosyo man siyang ice creaman. Pero mauligi, kung pangayuan nimo daghan kay istorya. Hilig mangwinta siyang gasto. Sa akong bahin, nalipay ko ala ni Mama. Kay murag gusto mo sa ti Mama mubalik si Papa namo. Kay nagtuo lagi may mausab na si Papa. Nga hingpitan niyang biyaan ang iyang kabit. Unya. Ma, doon na problema? Nasakpan ako sa papa nimo. Nagkontak kay na pod og sa iyang kabit. Unsa? Abi ko bag mausab tawana. Mahuman lang gihapon. Grabe na akong pasensya tungod og alang ninyong among mga anak. Gidawat ko siya pagbalik sa pagtuo nga mausab siya. Apandi ay. Apandi ay. Ma, Mare, doon sa mama? kuya, Gano ka ma? Nagilak man ka? Arnel. Gano lagi ka? Gano ni sa mama, Mare? nay Papa ko no ay. Nasakpan ni Mama nga nagkontak kay ubalis siyang kabit. Siya? Sus. Wapalay ka maanad, anak, ma? Daan naman ang ingon anas, Papa. Ingon bitaw ko ninyo. Magklaro na lang yun, migbuwag. Maglain kog puyo. Og mangayo kog luna. Magtukod kog laing baay. Ay, kagustuhan na sa inyong inahan. Maong akong gihatag. Di na siya kamahay na ko, anak. May luna na siya. Gihatag na ko niya ang usa sa ako mga luna, aron di na siya magsamok pa nako. Ngano masag ka pa, uy? Ikaw magyataga na kang mamang ikadong higayon. Imo rin yung gasayangan. Hanggaw utok nas mama nimo. Dili mo sabot. Ang mansabog, di may magkontakay ni Lorna nga may mga anak man ko niya. Upat gusto mga anak na mo nga tuan niya. Ang sabog akong pasagdan. Muna nakaapa ni mo pa. Mga anak kayo ni mo silang babae, pinangga kay ni mo. Pero kami nagaling mga yun ni mo, pagkapinampan ni mo daghan kay sulti, sakit pa yun kaayo. Oh, Mare. Nyaan sa naman nun? Magbuwag na sa mong mama. Huwag gito ti problema si mama na mong imong mga anak pa. Bisag kami, huwag may problema si imong mga anak sa gawas. Si mama ni sabot anak. O ni sabot man, mas labaw ni sabot sa mama. Pero nasa parman di ka na niyang naglabing-labi pag-istorya sa imong kabit. Unsa? Oo na, diha. Di tanawa. Nagbuwag ragyapon sila sa mama at papa. Nagsakit-sakit lang gina sa mama sa iyang dughan sa iyang pagpakibalik ni papa. Wala gyapon ikaw usaban. Kuya Anela. Kuanda nagkasabot ay nilang Manoy Delfin ni Kuya Litoy. Nga mangayon na lang sa tagbahay ni papa. Kay alkansyon tas mga anak ni papa sa gawas. Kaya may mga property na sa Cebu. Ano? O sa ito pag-ius papa na, be, ha? Kuya Adel? Makapahiubo si papa. Kaya kami ng mga yun niyang tabang, lisod kayong hangyoon. Pero ang mga anak niya sa gawas, dali na kayo mahatag si papa. Nahadog mi, gabasig mahurot ang mga property sa among amahan, ngadto sa mga anak niya sa gawas, kay mas pinangga niya kay namo. Ang akong pangutana mo kini mo sunod, unang pangutana, buhi pa ang among amahan. Ug may lain siyang pamilya nga mas iyang gipalabi. May mo bang mangayo niya daan kanunugbahin sa iyang mga property o luna bisan pagbuhi pa siya? Ikaduhang pangutana, walo mi ka man nagsuon nga anak nila ni mama ug upat sa mga iyang anak sa iyang kabit. Unsa ang pagbahin ana sa mga kaptangan ni papa? Equal ba bing tanan nga mga anak man mi sa legal nga asawa ni papa? Ikatulong pangutana, kung dili mi hatagan sa mga amahan og lute, unsa may among buhaton? May mo ba mi mo reklamo? Aron matagan mi sa unsa may angay namo? Nga iya man mi mga anak sa legal niyang asawa? Ikaw pa katapusan, nagtuo mi nga ang kabit ni papa ang nagsigig hulkog kang papa nga dili mi niya pahatagan sa iyang mga napundar. Unsa may angay namong buhaton? Aning kabit ni papa? Palihog tabangig tamagi ko. Kini nga akong suliran, Marie. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, punto medical, mga behavioral, mga problema sa ginadiling droga, problema ninyo kung depressed mo. Of course, maayo kay Dr. Obra ana ha kay
psychiatrist manis Dr. Obra, no? So iyahan ng obra maestra. Unya, mahimo sad nga motawag mo sa mahimo sad nga mo padamo sa inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Unang pangutana. Buhi pa ang among amahan ug may lain siyang pamilya nga mas iyahang gipalabi. Mahimo ba nga mangayo midaan karon og bahin sa iyahang property or lote bisan og buhi pa siya? Okay, ang akong pangutana mao ni. Asa ka nakapangan sa ang yuta, no? Kung kang iyahara ba na alone or gipangan baka na niya na uban ha. Marukoy pud kini ubang mga kabit oy. Maniguro pud nag-ila ay kapag ingon ana basin bag adto na gipapangan didto, no? So atong klaruhon ha, so tayon sa nato. Tay 3 things man na. Una, nakapangan kang kinsa gyud una nato tan-awon kang kinsa nakapangan ang maong yuta. Kay di man ta maka-decide kay kung delikado kaayo, lain-lain man gud ang ato ang actions kung magdepende kung asa nakapangan ang yuta. Kung nakapangan ang yuta sa kabit lang, kinahanglan gyud tag abogado para mapanalify nato ug mapakita nato nga ang kanang yuta ang gigamit nga kwarta pagpalit ana isang kwarta si mohang papa ug wa sila kontribusyon. Or kung pananglitan nakapangana nilang duha, ato gyud nang klaruhon kung unsay iyahang contribution kay mahug nga tunga sila katunga ray inyo. Or mas maayo gyud unta kung nakapangan sa ngan lang sa imuhang papa. Kay kung nakapangan lang na sa imuhang papa, pwede gyud kaayo nga moduol mo, moingon mo nga padi na lang gyud may ganahan og gubot, gidawat na lang gyud na nimo nga naad namo no nga kanang imuhang batasan nga naa gyud kay lain kanang pamilya ang amoa lang ay lang gyud pud ni kalimti. Mas maayo siguro pa nga mag-execute na lang siya deed of donation baron no ngadto sa inyuhang mga anak nga legal ug legitimate niya. Although kung sa iyaha man gud na nakapangan ug sa panahon nga mupanaw na inyong papa, kung sa iyaha lang gyud na nakapangan, kasado pa man imuhang ginikanan, makapanunod gyud ang imuhang mama ug kamo, pero way labot ang kabit, pero apil ang mga half brother or half sister ninyo sa katong iyang ikaduhang pamilya. Ang ako alang sad timan-ipod na kanang imuhang mga half sister ug half brother, wa baya pud na sila isa, no? They may come from the fruits of an illicit nga relationship, no? Tuod man no, sila bunga sila sa usa ka relasyon nga gidili, bunga sila sa relasyon nga nakahatag og kasakit ninyo sa inyong pamilya sa imuhang mama apan wa na nila pilia nga mataw sila anang ingon ana nga klase nga sitwasyon ug wa gid pud sila isa og ayaw kalimti kadugo pud na nimo Mariha. So I think we need to see that pero dili man gud kay klaro sa imuhang letter no. Ikaduhang pangutana walo mi kay suon nga anak nilang mamagpiliba kakugihan sa imong papaday ug upat sad ang iyahang anak so 12 tanan winner si papa unsaon pagbahin ana sa mga ari-arian ni papa equal ba ming tanan nga mga anak man sila nga legal na asawa ni papa. Okay muna ako ang giingon nga by law on law and succession the legal wife continues to have the right nga makapanunod sa imuhang papa maski pag nangabit siya. Wa gyoy share ang mistress, ang kabit sa conjugal properties, no? Unless mapakita pud nato nga kung pananglitan katugan ng ikaduhang situation nga akong gipakita nga akong giingon nga kung nakarehistro nilang duha or nakarehistro sa iyahangan sa kabit, then kinahanglan gyud nato ipa-approve sa iyaha kung giunsa na niya pagpalit ang kanang maong yuta, no? And kung sa ilahang duha na nakapangan, mahug man gud na di man gud na mahimong conjugal. Kaya ang kanang conjugal or absolute community of property para ramanas minyo, co-ownership lang gud na sila. Unya wala man pud ni-encourage hinuon sa balaod pero gitagaan pud sila gud na kung pananglitan na agad sila natampo ug naagad pud sila contribution. Pero like I said, ang kanang mga ug wala gani then sa imuha ra gyud ng papatanan, therefore ang mga manunod ra gyud is the legal wife and the children. Kani sila illegitimate children man ni sila. So by law dili gyud mo equal kay ang illegitimate child naaman gyapon sila share pero which is 1/2 of the share of a legitimate child. So kung pila na ilaha i-divide na nila by 4. So di gyud mo equal og bahin. Kamong 8 equal mo divided by 8.
kay legal ug legitimate children man mo, ha? So lahi-lahi na pag tratar sa balaod. Why? Because ang balaod nato wa man gyud na nila giabibahan ang kanang pagpangabit o kanang makaanak mo outside wa sa kaminyoon, labi na kung pananglitan ikaw minyo ka, no? Kay obligado baya mo sa inyong banara og asawa. Ikatulong pangutana, kung dili mi mahatagan sa among amahan og lote, unsa may among buhaton, mahimo ba ming mo reklamo aron mahatagan mi sa unsa may angay namo nga iyang mga anak sa legal niyang asawa. Okay, pila edad aning Mari? Bi akong tan-awon be sa iyang suwat. Mga 24. Wasa ko kibog ikapila ka sa 8 ninyo, Mari. So kung pananglitan labi na kung naapay minor de edad ninyo, ang akong pangpangutana is kung naghatagan ba ning inyuhang papa og support gihapon ninyo or ning nawa na lang gid ni siyang parang bula kaning inyuhang papa. Kay I think we should start there, no? I think dinha ta magsugod nga kung di naman lang gani ka magpakabana, no, pagpakaamahan na lang nga kung pananglitan adto gyud ka, ayaw intaw galinti imong obligasyon dinhi sa imuhang mga anak, kami man imuhang mga anak. So ato kuno siyang pangutan-on kung willing ba siya mobuhat anak kanang ingon anak nga obligation ngadto sa ninyo. So atong pangayuan og support. Ug di gani pwede man nato siya makiha for support, or kung di ka gusto gubot, klaruhan na lang sa gyud og storya ang imuhang papa nga pa kanang ayaw lang pud og limod sa imuhang obligasyon namo, pwede ba no maitag support, or di lagan mo support siya kanina lang yuta be siguro na lang nagbalhin sa amo anak at taan na tong storya. Ug di gani aw kasuhon gud nato siya. Ikaupat ug katapusang pangutana, nagtuo mi nga ang kabit ni papa ang nagsigi og hulhog kang papa nga di mi niya hatagan sa iyahang mga napundar. Unsa man say among angay buhaton aning kabit ni papa? Sa tinuod lang, kung pananglitan nagpuyo na gyud na sila as husband and wife ug magpagahi gyud na siya, pwede magud ninyo silang makiha for concubinage, no? Living together as husband and wife in a scandalous manner, unya dili man sila minyo, no? So pwede gud ninyo sila mahulga, pero I hope that as usual, no, nga it will not come to that kay papa man pud na ninyo, but ug dili gud pud ba nga kanang wala gid akong giingon, wa naman lang gani nagpakabana, maski unta tong magpakaamahan na lang para wa na lay gubot. Then ako adi ko mo suggest usa ana, I suggest nga idiplomasya sa natong storya ang inyong papa, klaruon nato og hangyo kung mahimo ba nga mahatagan na lang mo sa inyong bahin or masiguro lang. But ang una lang yun, like I said, is that susiha sa ninyo kung unsa asa nakatitulo ang katong upat ka buoklo na or upat ka buokyuta, kay dinha manggod nagdepende kung unsay angay ninyong buhaton, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mo, mga sukintig paminaw.